Kanang bikers. Bikers na. Ara! Inilhanan ka na po. Abnormal man ang isa ka na sila magkambag na. Ka na sa likod abnormal na. So katong duha ka buhok mo to siyang kanang ikadodong abnormal guys. Sudungan gay na sinagyaw-yaw mga buhang kanang dagko. Yung isa sinang kanang pulianan sila no. Sudungan naman na sila. Naman na yung diferensya sa utok sabta no na mga bataan na. Ano isa? Oo, lad ka mano kuno ay. Ang isa wa nagyaw-yaw ang isa. Kanin mo na siya gisudungan na. Sundan na. Oh. Jere isa, gisudungan sige istorya no. Wala niyo tarong isa. Wala ang isa yung bugiro kay manong ipong sudungan. Oo. Nga normal kulang sa utok sa tununon ba. Tong isa, luy kang isa. Oy, mo na gisudungan sige katawa bisag magkakuha na siya. Luy kayo, no? Bawa na. Oh. Nga nakitang ba na akong bike? Ara. Yang isa doon lang isa kay nasuya to. Abnormal lang isa. Oras na po gay. Sadara pero gikuha abnormal naulian ang abnormal no. Ang isang na practice din sila mga gumano. Kabalo mo ay dapat lugaran ni. Kasi pagkaya dari lugar ay. Ano pa ni? Los Angeles ni. Los Angeles. China ni. China din. China ni. China. Manang ko ano kanang adinical. Ay para tumba. Eto. Oy kalo oy. Wala jaw kanang Oy ginabidyuhan. Founder sa bikers. Harvard na siya kanang eskwelahan. Nahanap tinood nga. Kwan, bikers. Pakawara na. Sige play.